Oh, Oy, mo na tumigyuhan. katangkan ani pre, laros may padung dito. Dai, tama na na durian. Sugdi na. Layo ko daw. Sugod na tayo, pardali na tamo man. Ang damulag pre. Ay, kay ni. Quality kay pre. Sapa. Tingin. Tingin mo dito. Lamig yun. What? Lamig dito. Lamig ko siya mawalo. Malusan mo. Sino? Saan ka nulong? Boss Kinsen. Ito ka. Dula. Boss. Uy. Uy, timing. Jugo naman sila duka ba eh? Asa ka to? Asa to? Amo diri. Magibot-ibot ko. Kalimpyo yun eh. Hindi na tama na ito. Ayun, kayo. Asa di ka pa nulong, Boss Kinsin? Na, kabalo na ko pre. Moto na po na sa isuni damulag. Tumpak! Nakatama ka! Sino nakatama? Ay, mali di ko. Tama din. Sabay ko yung mga pre. Manilip na dito sa isunin na mulag ba? Ito, piti pre. Wow. Agay. Hindi mo. Basta usap ko mo alam pre. Pero, asa man dapat ilahan? Sabay ko. Ilam dia, utro bukan buang ka. Uga na kay kang buang ka ba? Si Uga. Astang Uga ha. Tara na, kay basig magabinan ta ba? Uga ya. Email ka sa dapit. Ay, mga manyakis ng tulo. Nagplano pa sila, silipon nila manghud damulag. Tungkan naman damulag. Isa. Dua. Sus, grabe do kaya ba din mo magpadilig dia? At least nanilhig ko, ikaw di hawa kay gitrabaho. Sos, magpatik-atik pa jud manilhig di oy, wa pandi sagbot di oh. Pag dali tay padilig sulod diri kay basta makit arab di mong kanyag ng mga pulitaw dia. Grabe stiktuhan mo ya, oy. Sige, sulod na ko. Istrikto nga ikaw na lang ang nag-iisang babae sa mong pamilya. Ilang diha ya, oy. Gadak ko namang tiyan mo. Ay, nanginaway pong buwang oh, gadako lang ng wait di mo buwang ka. Uy, kung sumiya to Pim. Damulag, banday-banday ba? Kaya ang tulo ka buhok dito ng plano na silipon ni mga. Tarong dia Pim. Lagi, tinuod lagi. Ug mauna di na maayo. Pero salamat ti Pim ha, kinisulti ka sa kuha. Pero kinsa man ang mga tawhan na? Secret. Yes, 20. So secret na yan, budalan pa Ang malanggot. na. Ang grupo ni Boss Kinsin ba? Ang manilip? Oh, ay di ni maayo tara na magplaso ta dito. Hindi mo mo. Kung alira, manilip. Ang bitana kay pabor kayo. Parang yung nama ka na. Naana oy. Bilang ka dito. Ako muna, pre. Isa. Ako muna. Kita tahu na. Sulit. Sige, kayo na. Mamita ulit mo. Salamat ako di makaunag silit, chika. Siksi sa buka. Oy, Beatrice, sa taas. Ano naman niya? Ay na sino ano sa kanas taas. Bantay na din mga manatisan yun. Pre, wala yung kuya. Kana. Yang mangudra na dito. Oh, si ako. Isa. Ako sang syuron. So, kasi mo balik Sure mo ba? lang. Sige. Amot mo ako Dali bigla. ah. Sunod ka sunod. Manyak kay ka ha. Wala, pre, lami. Ay, kaya sunod doon. Ako. Sige, ikaw na lang. Sige. Ya. Oh no. Ano sa matay mo, pre? Okay, ano ko, may problema ni. Hindi kaya ako na po sunod. Manyak kaya. Nay! Huling ko pre! Uling na po, pre. Ano pa ko mata? Pre! Pre! Diri. Ano ka na? Huling pre! It's my turn. Ano yato yung bunal damulag? Ay sige ka na! Pre, wala nga pre na, may damulag to, pre. Ano ba yun? Saan na nga, pre?
Uy, buko mo ka di basta-basta duha mo rin niya day. Oh, aja daw. Nakuha na anak bro, hindi na mayo. Gago mo na iyan. Taray.